Mao na nga doon na sa mga larawan sa mga librong sabadista. Kinsa may gasugo sa publisher sa mga sabadista nga gamaan og larawan si Ellen White. Mabasa ba na sa Biblia? So, kadaghan na gyud karon nga mga mini nga magtutudlo, may kaylap og mini nga mga pagtulunan. Busa kay mini man dili kinahanglan tuan. Unya, ingon dia sa 1 Korinto kapitulo 11 versikulo 19. Ingon si San Pablo aniyang gingon, kay hinuon kinahanglan kay nga dunay mga pundok-pundok diha kaninyo aron pagailan ang mga matarong diha kaninyo. Og diha usab sa 1 Timoteo kapitulo 4 versikulo 1. Ningon sa dinhi, og ang Espiritu sa tin-aw nagpayag nga sa kaulayang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod silang pagdagad sa mga malimbungon nga espiritu og sa mga tuluan sa yawa, sa mga yawa. Unya, kinsa may gasugo sa mga publisher sa Seventh-day Adventist? Diyos ba'y gasugo nga butangan og larawan? Mabasa ba sa Biblia nga si Ellen White gamaan og larawan? Unya doon na sa larawan si Ellen White. Walang nato nadala ang atong mga dokumento. Unya, moingon nga atong pinangga nga ang dili mabasa sa Biblia nga larawan nga wala gisugo, dili gamon kay wala gisugo sa Dios. Muna, kinsa may gasugo? Unya ngano man nga sa ubang simbahan sa Sabadista, doon na may larawan. Sama sa ako nang ginaingon kaganiya nga si Mark Redas, usama na sila ka mga Sabadista nga atong parente. Ngano man nga naman sila larawan sa krus. Nga kauban man ni Brad Mitchell. SDA man eh. Ngano ilang simbahan? Basin ni Muara Brad may way larawan. Okay, so diri tataman kay murag mukupos na ang atong oras. Okay, salamat kay Brother John Ryan Ruida sa tigsoon sa Catholic Faith Defender nga usa ka batan-on. Atong tagaan si Brother Mitchell og 1 minute aron mahatagan og patin-aw ang mga gihisgutan ni Brother John Ryan. Okay, salamat kaayo Bueno Igsoon. Salamat ang usahay kanang magsulti ta mga kaigsunan ug wa ta kasabot sa atong yaw-yaw, lisod kay na. Ang pag-ingon niya nga si Mrs. White nag-ampo libot sa altar, ambot lang niya nabasa ba niya naatoy Santo Niño? Ano bang pangamungro ba? Nga pataka-taka laman bitaw antog nga wagoy nahimo. Kung ningon ganit ang ikumparar, dili asabang ka makabasa nga na ay mabasa sa doktrina sa Adventista sama sa inyo nga gahimo mo mga piyesta kay pagdebosyon og mga dibulto. Og sa Biblia igsoon, Exodo 20 versikulo 3 ngadto sa 5 sa 4, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Ambot og nakasabot maglinilok ning akong kaatbang. Aning nisulti gani ha. Gatura gway siya makakuan siya ba? Makapuntos. O niya, nikotlo na po siya og waiso nga no, wala sugoa daw. Wa bitaw sugoa. Pero asa man mabasa sa Biblia nga ang litrato gidili. Nawa na pod. O niya, di gamit-gamit siya siyang uyuan nga makroidas mo bitaw ni Biyas Katoliko kay wa gyud kadimao. Ada ba? Iya manong ibulgar nga ang iyang uyuan ni Biyas Katoliko. Natanawa na. Okay, Brad? Mga kaigsuonan atong naklaro nga lisod kaayo kanang mukha taw kay sa Adventista wa gyud brother wa gyud tay gitudlo nga nay debosyon sa mga linilok nga larawan. Nay mga picture kay wala na gid sa Biblia. Okay, salamat kay lay ang picture lay ang kinulit.
Okay, salamat kay Brother Mitchell Bendilio at igsoon sa usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Atong tagaan si Brother Silbert Dondoyano o mga pipila ka minuto po no alang siyang pagpaambit sa side sa Catholic Faith Defender. Okay, sir? Okay, daghang salamat kayo, Brad Nicolay. Kaganina na minaw ko sa gipaambit kaganina ni Brad Mitchell nga iyang gihisgutan kining mahitungod sa mga dibulto sa Katoliko. Pero ako sang hisgutan kay ang tema mahitungod man sa kanang matuod nga magtutudlo. Ang atong gibasihan sa matuod nga magtutudlo mao kanang sa Roma 10:15 nga unsaon man pag sangyaw kuno, unsaon pag pangwali kung wala siya gipadala. Ang buot ipasabot ana, unsaon pagwali kung wala siya gi-authorize. Gipadala ba? Gi-authorize. Unya ang paagi sa mga apostol sa una kung mag-authorize, laying of hands, pagpandong sa kamot. So atong mahibaw-an kung unsa ka iyong mga punduka nga maklaro gyud nato nga ang ilang mga preacher gi-authorize kung ang ilang ordination kanang pagpandong sa kamot na connect gyud sa mga apostol. Now ako na lang idiretso kay pila ra man ni ka minutos gihatag sa ato Sa Okay, akong mga 6 minutes pa. sa akong pag susi, Katoliko raman nga pundok ang makita nato sa history nga ang iyang ordination sa mga obispo gikan gyud sa mga apostol. Mao na kung maghisgot tag authority kanang gipasabot sa Roma 10:15, gihuptan lang na sa mga obispong Katoliko. Mohatag kog example nga Katolikong obispo nga disipulo gyud ni San Juan, si Obispo Ignacio, si Obispo Policarpo. Disipulo gyapon ni San Juan. Puros man na Katoliko, si Obispo Ireneo. Although si Ireneo dili apostol mo ang iyang teacher kundi si Polycarp, nya kay si Polycarp ang iyang teacher si John man. Parehas ni Ignacio. So kasaligan gyapon si Ireneo. Puros man na mga Katolikong obispo. So kung maghisgot ang authority naa sa mga obispong Katoliko. Kay kung mangutana ta kinsa ga orden ni Ellen White, delikado, di gyud makahatag og sitas. Kay ang paagi sa pag-authorize sa mga apostol ordination man pagpandong sa kamot. Ug unya kini mahitungod sa larawan, dili tinuod tong giingon nga walay mga larawan sa unang siglo. Ang pag-ingon nga walay larawan usa ka subjective nga huna-huna. Nga naman. Kay mismo ang Biblia bag-ong tugon wala man siya mag-ingon nga nasulat tanan ng mga kamatuoran sa ilang panahon sa buhat lang ni Jesus. Matud pa ni Juan sa 21:25 dili kuno tanan nasulat. Matupog kang Pablo mao gihapon 2 Tesalonica 2:15 dili tanan nasulat. Naigi binaba na lang. Nya puros mo na tinuod. Na kinsa may nakahibalo atong wa na masulat Katoliko kay siya may pinakakaraan nasumpay gyud sa mga apostol. Unya na may history nga akong nakuykuyan, ako laning basahon. Early Christian tradition. Before the formation of the Bible, mga before 300 plus ni AD. Okay, kanang formation of the Bible diha naman tong 393 o Hippo, Cartago 397. Okay. Before the formation of the Bible, Christians in their churches used statues and pictures. The 4th century historian Eusebius tells us that he had seen a statue of Christ, arms outstretched. Kanang Santo Cristo ba? Nakita na, Church History Book 7, chapter 8. Unya natay posibleng mabasihan nato sa Biblia ani kaning gihisgutan ni San Pablo sa iyang sulat sa mga taga Galacia. Atong basahon diri sa hubad gyud Protestante dili ni self-serving, no? Protestant version ni kanang Tyndale na as Brad Mitchell ani kanang Living Bible atong basahon. Sa Galacia 3:1 giingon, O foolish Galatians, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ, death, as clearly as though I had waved a placard before you with a picture on it of Christ dying on the cross. Now, nagbasa kog mga exegesis ani,
dili po ta makasiguro gyud og accurate gyud ning paghulagway diri sa Tyndale o sa Living Bible nga picture gyud. Basta gihulagway nga si Kristo nga kanang nagdupa sa cross. So ang Protestant version ilang gihubad og picture. Now ako dili ko mo specific gyud ning picture ba ni o statue ba ni, basta hulagway, no? Unya mas ID ra gyud ana, ma picture ka ma statue ka man, wala man gibawal kay kana galing pagkulit kaala man ang gikan sa Dios. Sumala sa Exodo 35. Ang gibawal lang gyud kung magkulit ta kung ipaka Dios. Kay klaro man na sa bersikulo 3 sa Exodo 20, ayaw mo pagbato ng laing Dios, gawas ka nako den, ribulto den, di ka muyok, bubot pasabot. Sumadahon ang tulo ka bersikulo, bawal ang paghimog ribulto bisan unsa kung ipaka Dios. Pero kung dili lang ipaka Dios, dili na bawal. Unya kanang napaday sumpay diri, no? Akong basahon na lang. We have evidence from 150 AD. By the way, akong malimot niya ko. Katong gisgutan ni Brad Mitchell ganina, katong I think iconoclast controversy mga 8th century. Kay niadtong higayuna god na may pagsupak gud ana mga ribulto sa simbahan. Mao nang nag-council. Gipanghingusgan paras ba tong Council of Nicaea 325 AD ba? Nga gipalig-on ang pagka-Dios ni Kristo kanamay ni supak. Oh. So ingon na pod ang Council of Nicaea 700 plus, no? Kay ni supak man to mga iconoclast, no? Okay. Naaman diri gani oh. Akong basahon na lang, itunulan ko ni Brad Roidas, no? Akong kauban. For the century after the 6th General Council of the Church, there was peace. Then in the first half of the 8th century, there arose a dispute, in the church which eventually led to the calling of the 7th General Council. The controversy was about the lawfulness of venerating holy images. Take note ha, venerating holy images, dili idolize. Okay, venerating holy images and relics of the saints, and about prayers to saints. This is known as the iconoclastic controversy. The leader of the movement was Emperor Leo III. Now, di ko na lang ni basahon lahos na kay mataas naman kayo, basta ato naman nakuha ang tot ani. Idang gideklarar nga kanang veneration of images sa laing pagkaistorya na pagtahod sa mga larawan dili na supak sa Biblia. Kay ang supak sa Biblia kana ramang pagpakadiyos sa mga ribulto. Kay dili man tanang pagluhod pagpakadiyos. Ako naman ning na-explain sa miagi sa among debate ni Brad Mitchell. So dili lang nako na i-expound pag-ayo. Kini na lang sigurong reference diri nga ako pong giandam. We have evidence from 150 AD onwards that the Christians decorated their tombs and catacombs with paintings of Jesus, Mary, dove, cross, peace, etc. Excavations for a new basilica in Nazareth brought to light a mosaic painting of the Eucharist which dates back 63 AD. So ito pa unang siglo. The oldest pictures of Mary and the child Jesus are found in the catacomb of Priscilla in Rome, dating back to the 2nd century. Even before the Bible was formed, meaning katong pag-canonize ba sa katong Old and New sa Council of Hippo 393 AD, Carthage 397 AD. Okay. Even before the Bible was formed, paintings and statues catechized people by reproducing the events in the gospel. For hundreds of years, the Protestant accused Catholics of making images. They destroyed beautiful artworks all over Europe during the time of Protestant Reformation. Now, images are coming back to their TV shows. All the Bible stories are taught to their children by books filled with images. Bisan ang libro sa mga Seventh-day Adventist na mga larawan. Okay na. Di lang ako tiwason, wala ko oras. Okay, salamat kay Brother Selbert Dondoyano at igsoon sa Catholic Faith Defender. O ako na ipahibalo no kay moton over na kita. Dayon inyo gyapon ni madungog no atong programa sa inyong mga radyo 981 AM band o sa 94.1 sa FM band. No, ang sangka sa katarungan sa matag adlaw nga Domingo alas 12:45 ngadto sa alas 2 sa kahaponon. No, matag adlaw nga Domingo sa Arimel DXDR di Polog. Og sunod Domingo pohon na ay debate nga ipahigayon no ang Congregation of Yahweh og ang Seventh-day Adventist Church. Og sa ngalan gihapon ni Sir Edgar Dagomo ang atong station manager, kininyong ubos nga lagad Brother Nicolay Los Senios.
ang inyong anchor ug moderator ug mosunod na ang programa sa mga alas 2, no? Ang programa sa tigsuon nga pastor sa Baptist ug mga pipila ka mga mulabay nining mga pahinumdom. Og akong i-turn over ni Sir Tax Ilomba ang atong technical side. DR 981 Tatak RMN